Pa, inag maka-harvest ka pa ha. Paliti kog bike. Friends, ako'y bahala. Basta kaluyan lang ta sa Ginoo, maka-harvest ta aning mais nga atong gitanom. Palitan ta kag bike. Salamat pa. Kadyo ko'y natun-an si Muha. Saging diri oy. Goy, nalagi ka diri. Diyan na. Goy, basta makit-an ti ka ba? Gupuhan jud ko sa imuha. Ako pa dyan na. Gupahan sa Muha. Goy, balag saging. Basta labing. Dyan na. Di na ta mabulag ha. Pagka-amiga. Ara, bato-batupik sa ta. Upa si Papa. Oh, bato-batupik. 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 Friends! Friends! Asam itong mga bataan to? Asam itong mga bataan to? Friends! Friends! Asam itong mga bataan yan to? Friends! Bato-batupik. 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 Friends! Friends, asaman mo! Magtanong na tagmais! Una-una, manggod! Stilan, mga bataan eh. Asam itong mga bataan to? Friends! Bato-batupik. Friends! Bato-batupik. Asam yung mga bataan eh, padulo? Oy, oy! Pa! Narami diri ako! Nagutan mo eh! Ay, anit man ka! Wa man ganito ba gina? Tawag mo! Narami diri! Naguna-una gali mino! Nagsige mo kong pik-pik! Sige kong tawag dito! Wadi mo nanubag! Atay mo ka, oy! Ito kayo mong galapag! Mais ganino, mais! Mananom ta dirig mais! Para dubli atong income ba, natay saging! Nya na po tayo gipaabot nga mais! Nakakuha ko isa oh! Ahoy! Ano na, tay? Kung ano na ni? Maharbit pohon! Sanduga ako ang trabaho para makabalo ka. Oh. Diri, linya. Diya ka diha na. Inanion ni mo ara ha. Tanom ha, sundog ka papa ha. Ano magtanom, tag-isa lang. Pili na ka kagbalay, sige po kag uban-uban uy. At kayo. Pa! Palit ko. Kanina pa ha? Palitan ka ni papa basta makaharvesta sa mais. Oh! Nya mag-school pug ka ha. Magtarong kag school ha. Oh! Kaya aron dili ka mapariha ka papa ba nga mananumay rag mais no. Oh! Ana jud. Ana jud ang kuan. Bata nga buutan. Pa, inag maka-harvest ka pa ha. Paliti kog bike. Friends, ako'y bahala. Basta kaluyan lang ta sa Ginoo, maka-harvest ta aning mais nga atong gitanom. Palitan ta kag bike, kanang munting bike. Pa, salamat pa. Kadyo ko'y natun-an si Muha. Friends, dipinsa maguna Friends. Pananglit di mo makalampos. At least na mo'y mahibalan. Pa, salamat kay sa tanan pa ha. Baga ko nahibalan sa trabaho. Mao man jud na ipapil na mo nak. Kaming mga ginikanan, mutudlo jud kaayuhan sa inyo ha. Mo na, magbinuutan lang jud ka para makakaton jud kag maayo sa kuha. Nya, mananom na ta. Okay pa. Ay palayo sa kong linya ha. Diara kay para dili ta magkuan. Sunduga akong kuan. Na. Palayo sa kong linya. Kusag kay Papa, sinay ka kuya. Ay, nay kay si kuya. Gisungog ka kasi mong mangod kuya.
Inay kay ka. Kami kusog kayo mi. Asan ko sila papa oy? Ingon diri magtanom. Mangita og saging bi, gutom kayo. Kon! Kon! Asan mo silang kul oy? Kon! Kon! Wa may nitubag bay. Murag aksyon ni ko gutom ba. Daghan magsaging diri. Mangita na lang ko. Saging diri abay, gutom na kay ba? Wa ba koy kaon gapon oy. Wa joy saging bay, unsaon man ako niron? Gutuman na jud uy. Lord, saan mo ko ni Lord? Gutuman na jud uy. Lord, tagaan ang takon mo pagkaon ron. Mulakaw sa unahan bi. Saging diri oy. Goy, nalagi ka diri. Diyan na? Goy, nangita ko na lang angkol ba? Gutom na jud kaayo bay. Na, parehas po to eh. Nangita po kong papa. Goy, mangita unta ko saging ba kay gutom na jud kaayo bay. Pareha dyan ta dyan ah. Gutom kayo. Pero kabalo ka goy. Itong nakitaan natin ka, nawala akong kagutom. Tinawad ka dyan ah. Kulba ah, mambuta. Goy, basta makitaan ti ka ba? Gupuhan jud ko sa imuha. Ako pa dyan ah. Gupahan sa imo ah. Jamming. Tinawad lagi dyan ah. Kalimtan na lang na to eh. Goy, manghapak man ka. Langan be, pag-cute man ka. Alangan, ikaw daw ka kita gwapo, lalimba. Tara dyan ah. Mangita na tayong saging ta. Gutom na kayo ba? Okay, Goy. Ara, inagdako ni mo. Palitan po takag sapatos. Naakay sapatos no. Kuya po, palitan po no kay. Yan mano. Ha? Dugaya po ito imong kuya, oy. Ano Goy? Why kayo napatos ka? Narating sa akin. Goy, balag saging, basta labing. Diyan na. Diyan na tayong bulag ha. Pagka-amiga. Aw, forever na na, Goy. Aw, mga una ta. Sige dyan na. Mga na to. Goy, saging ka dere. Nalipat yan ikaw no. Tawang sa imo ah. Pati ko, kaadarik jud kay ka ba? Tara na, oy, sabay na natin pangita si mong papa. Kaya, ibabagkita natin sila, kaanak sila agi. Tara, sabangin ko, pit. Tara. Lah. Si kuya man to. Vince. Si kuya. Hala, Goy, mo, matupapa o. Oo. Ato sa sila hata. Tara, tara. Ayay na ana po'y babae lagi. Adarit yung kay ba? Padung pagidiri. Sa kanailan dala dia. Kon! Nara, mali mo dira. May dala saging oh. Pa, nami dala saging pa. Butaan na, dyan mo eh. Vince. Naday dala mong kuya o saging. Oo. Yahay kaayo. Kuya! Salamat kuya kay nagdala kag saging. Gutom na po kay mi ba? Tinang gutuma po. Wa pa mi kahuman diri oh. Dako pa kayo mong humanunon. Ay, si Jana man din mong kauban. Jana. Dali na mo, goy. Dali na mo. Dali na mo kay gutom na kayo. Salamat, kuya. Akay kay saging. I love you. Love ya. Love you. Ay, much love pa. Much love. Much love. Dali na kuya. Dali lang na. Okay, cool. Dalo na na mo. Okay pa. Pagkataon na silang dali. Ito
Nagpangita na po daw sila, oh. Tara na. Pero sabay na pagpangaon. Tara, Koy. Ikaw rin dala, kikaiyon kay ko. Sige, sige sila. Sige. Kol, mangyaysa ko. Kaihon kay Koy. Epekto na ni sa saging ba? Aw! Okay dyan na! Tara, Like na! bugat ka na. Ah! Wow! Wala, iagwi. Ay, salamat! Kaon na mo dira, kaon. Di na ta kauli irog balay. Ganina. Na naman tayo paniuto saging. Tara oh. Wow! Bahalag saging basta labing. Malipay na to mga kuano, mga bitok na to no, malipay na no. Bahalag saging na, importante. Magkauban ta pirmi. Unya, malipayon ta. Ay! Oh yeah, wow wow. Masalam. Matsalam. Matsalam. Boy lam lam. Pa, lipay ka pa. Uban pa. Ako po nak, malipay ko. Bahalag bugat ka. Importante, kauban ta. Pa, hinagdako na ko pa. Manarbaho ko. Dili na ta magkaunog saging. I love you pa. Pa, happy na ko mag-ulitaw. Mauyab-uyab na ko pa. Goy, nagyan ako na imong kabatanon. Pwede ka mag-uyab-uyab, pero nay pero. Oh no! Patuli sa daan kay bisot pa ka. What? Unya, mangundang na ta kay oh. Purot ng saging. Guys, mas